Maayong buntag sa tanan. Welcome sa to morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Wednesday morning. Kumusta man ang matag-usa? Ug salamat kayo sa Ginoo mga kaigsuonan nga iya yung kitang gitagaan og bag-ong kinabuhi, bag-ong kusog. Aron kita makapadayon gyud no sa iyang buluhaton nga iyang gi-entrust dinhi kanato no. Mao kining paghatod no og kining pagbasa, pag-meditate sa iyang pulong mga kaigsuonan. Ug salamat kaayo sa Ginoo no nga iya yun kitang gisustain ni ini atong morning devotion mga kaigsuonan. Salamat yun sa paghatod, paghatag yun og strength sa Ginoo dinhi kanato sa matag adlaw, pag-empower niya dinhi kanato mga kaigsuonan. Og dirita sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo diri sa Lucas chapter 12 verse 22 to 31. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mao kini ang hinungdanon nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon ug ang lawas mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tan-awa ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila'y tigumanan o kamalig, apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga langgam. 25. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka, mahitungod ni ini? Kung dili kamo makadumala bisan ni ining gagmayng butang, ngano mabalaka man kamo sa ubang butang? Tan-awa giunsa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato pa kaayo walay sapot nga ingon katahom sa usa ni ining mga bulak. Kun gibistihan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw ani apa apan ugma wala na kay isugnod man sa hudno, unsa pa kaha kamo pagkajutay sa inyong pagsalig. 29. Busa ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon ug ibnon. Kay ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita ni ining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. 31. Unaha hinuon paghari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya kaninyo ni ining mga butanga. Salamat sa pulong sa Ginoo ning kabuntagon mga kaigsuonan. It is a word of reminder nga gipaabot sa Ginoo dinhi kanato. So sa realidad mga kaigsuonan, reality gyud nino sa usa ka tawo, bisan ako no na kuan ani na remind kay mostly magsigi pagyutag pangita no, magkabalaka kung unsa tong suoton. Bisan tuod nga naa na tay daghan no, daghang nga pinilo, daghan ang ipang-hanger, but lantaw nato is kanang murag wala na tay suoton, mo na mangita na putag lain no. Oo. Dayon magkabalaka ta unsa tong kanon, di ba? O kay kung ato mangganing lantawon man kaigsuonan no sa atong total nga budget no sa ato ang income, mas dako yung portion, mas dako yung percentage ang pagkaon para sa physical mga kaigsuonan. So diri gi-remind ta sa Ginoo nga dili lang ka ng mga butanga ang tagaan nato kanang dako nga importansya mga kaigsuonan, but kinig yung pagkaon sa atong kalag mga kaigsuonan no, ang pag-atiman sa atong mga kalag mga kaigsuonan. Dili man sayop mga kaigsuonan nga kinalan atimanon nato atong physical. Of course buhi man ta no, nagpuyo man ta diri sa kalibutan, kinahanglan kita mukaon para makahimo ta sa mga buluhaton nga gi-entrust ni Lord dinhi kanato. Dayon
kinahanglan po tag proper hygiene, no? Mag-ilis po ta, no? Mag-ilis tag sanina. Oo, di na siya sayop. Oh, gi-remind lang ta sa Ginoo nga tudluan na to atong kinabuhi, no, nga dili ta diha mututok, no, anang mga butanga. Dili gyud kana mga butanga ang atong tagaan og pinaka the best nga importansya. Mas unahon nato, kundili mas unahon nato ang pagpangita sa gingharian sa Dios. Unahon nato ang mga unsa man pinaka the best nga portion nga para sa Ginoo. Mao kining pag-atiman sa atoang kalag. Kay mao man ni siya pinaka-importante gyud mga kaigsuonan. Kini yung atong kalag, kinahanglan nga atong pakanon og pulong sa Ginoo, kay ang ato ang kinabuhi, no, dili lamang jud kita mabuhi pinaagi sa pan, no, pan nga atong kanon pinaagi sa atong physical, but kini yung pan nga espirituhanon, pagkaon nga espirituhanon, kining pulong gyud sa Ginoo ang pinaka-importante sa tanan mga kaigsuonan. So it is a word of reminder nga gihatod sa Ginoo dinhi kanato. Dili lang gyud ta magkabalaka kay bisan man gani ang mga uwak, no, ug ang mga ihalas nga mga kabulakan ginaatiman gyud pag-ayo sa Ginoo. Oo, ginaatiman, wala gyoy gipasagdan sa Ginoo. Kita pakaha, no, nga mga tawo nga pinaka-precious gyud diha sa Ginoo, no, ginaatiman gyud ta sa Ginoo, gipangga gyud ta sa Ginoo tungod kay ang Dios iya gyud tang gihimo, no, pinaagi gyud sa iyang own image mga kaigsuonan. Pinaka-unique gyud ta nga binuhat sa Ginoo tungod kay pinangga ta sa Ginoo. Precious ta diha sa Ginoo mo nang dili gyud ta magkabalaka. Oo, na may moabot nga na may mga abot nga mga sitwasyon sa tong kinabuhi nga maghatod og kabalaka at mo-post lang man gyud ta, no, mag-i-remind lang gyud nato ang pulong sa Ginoo, no, ato yung i-remind, no, ang kining pulong sa Ginoo nga maghatod gyud, kuan gyud ka nato, magalig-on gyud nato, no, labi na kining pulong karong kabuntaga nga naghatod gyud og dako nga pagsaad dinhi kanato, no, assurance sa atong kinabuhi. O nag-remind lang pod ang Ginoo dinhi kanato nga kinahanglan lamang gyud ta musalig kaniya, no, musalig ta sa Dios, no, nga siya gyud ang nag-control sa tanan, tag-iya sa tanan, no. He is the source of everything nga atong gikinahanglan. Musalig lang gyud ta diha kaniya. So giwarningan ta sa Ginoo nga nung mabalaka ka man, kay kining mga butanga wala, dili ni siya maghatod, dili ni siya makahatag og maayo dinhi kanato. Dili ni siya makahatag og kasulbaran. Na bang mga butanga makatabang ba na siya? Mas the more pa nga makadugang pa na, no? Gibutang niya makadugang ba na sa imong kinabuhi kung makabalaka ka? Di ba wala man? So ngano mabalaka pa man ta nga ula man din siya nakahatag og kaayuhan dinhi kanato, but makahatag ni og kadaot sa atong kinabuhi, sa atong panglawas mga kaigsuonan. So salamat kayo, no, sa pulong sa Ginoo ning kabuntaga mga kaigsuonan nga nag-remind gid siya, nag-challenge gid siya dinhi kanato nga dili gid ta magkabalaka mga kaigsuonan. Unahon lang yun nato harian sa Dios, no, pagpapangita sa kabubuton sa Dios tungod kay kining tanan nga atong gikinahanglan igadugang ra gyud na sa Ginoo. So salamat, no, sa pulong sa Ginoo ning kabuntaga. Ang Dios na higugma jud dinhi kanato. Di gyud siya gusto nga ikaw ako mag-suffer gyud, no, niini mga butang nga dili nato control. Oo. So ato nang itugyan sa Ginoo ang tanan makabalaka, kahadlok, ato nang itugyan diha sa Ginoo. And let God nga mag-take control niining tanan mga kaigsuonan. Amen. Amen. Salamat kayo mga kaigsuonan sa iyong pagpaminaw, no, nining atong morning devotion. O don't forget to like, share, and follow for more. Dayon,
aron daghan pag yung mga anak sa Ginoo ang makadungog ug makadawat sa iyang mensahe. Ug dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Bye-bye. See you tomorrow mga kaigsunan.